sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Maayong buntag sa tanan. Ang salamat sa Ginoo sa lain na pod nga adlaw nga iyang gihatag kanato. Karong kabuntagon, padayon ta sa ato ang paghimaya sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong. So kung namoy mga Biblia, palihog ko dito able diri sa libro sa Filipos. Kung balikon diri sa libro sa Filipos or sa English Philippians. Adto ta sa kapitulo 4 versikulo 4 kutob sa 7. Kapitulo 4 versikulo 4 kutob sa 7. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diha sa Filipos 4 kutob sa 7. Pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko pag-ingon, pagkalipay kamo. Ang inyong pagkamapailubon, ipaila ninyo sa tanang mga tao. Ang Ginoo haduol na. Ayaw kamo pagkabalaka. Mahitungod sa bisan unsang butang hinuon, sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong paghangyo, pinaagi sa pagampo, ug sa pagpamuyo, uban sa pagpasalamat. Ug ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot, mabantayan sa inyong mga kasing-kasing, magabantay sa inyong kasing-kasing, o sa inyong hunahuna diha
kang Kristo Jesus. Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygo ng mga Dios. Salamat Ginoo sa adlaw nga gihatag kanamo Lord. Salamat kay diin Lord makatuon na sabni sa imong pulong karon. Ang giampo Ginoo nga hinaota Lord nga ikaw ang mahimaya sa mga pagabuhaton karon Ginoo. Hinaota Lord nga imong balang Espiritu Santo mo'y magauban kanamo, mo'y magalamdag sa mga nahuna. Diin masabta namo imong pulong Ginoo ug amo kining maaplikar sa among mga kinabuhi. Hinaota Lord nga bisag unsa nga butang imong itudlo diri kanamo Ginoo, andami mo dawat, andami mo kinabuhi aning mga butang nga Ginoo. So salamat Ginoo. So hinaota Lord nga maya ka bisan sa mo ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Lipaya mi Ginoo ug tagbawa mi sa imong presensya karon Lord sa among pagtuon sa imong pulong. Kintanan akong gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Tuming buntag balik sa akong gingon ganina mag-iisgot ta diri sa Filipo or sa Philippians. So gamay lang nga background sa libro sa Filipo. Gisuwat ni siya ni Apostol Pablo. Unya si Apostol Pablo ani nga time sa iyang pagsuwat sa kaning nga libro sa Filipo, yang gisend dito sa mga sa simbahan sa Philippi or sa Filipo. So yang gisend dito sa yang gipadala nga nga suwat. Ang ani nga time na siya sa prisuhan. Gipriso siya si Apostol Pablo, so dito yang gisuwat dito. So kaning ang simbahan sa Filipo o si Apostol Pablo nindot ni sila og relasyon. So kung imong basahon ang tibok libro, makita dito ang ilahang guot or huot nga relasyon ni Apostol Pablo og sa simbahan sa Filipo. Usa ni siya ka ang simbahan nga Filipo, dili ni siya dato nga simbahan kumpara sa mga uban nga simbahan like mga simbahan sa Corinto, mga kwartahan or nindot sila paghimutang. Ang Filipo sakto-sakto lang. Unya ang nakanindot ani ko atong imong basahon ang tibok nga libro sa Filipo, usa ni sila sa supporter ni Apostol Pablo, loyal supporter o magpadala ni sila mga gikinahanglan ni Apostol Pablo sa iyang mga sa iyang missionary journey. So si Apostol Pablo murag nindot ang ilang relasyon sa church sa Filipo. No, very famous gani sa chapter 1 nga giingon ni Apostol Pablo nga magpasalamat kuno siya sa Ginoo every time magununa siya sa simbahan sa Filipo. So kay inana ang ilahang relasyon, nindot nilang relasyon. Bin man ang kaning Filipo dili siya ingon gitawag na to nindot ang ilang kahimtang didto kay daghan pong diskriminasyon didto sa ilang lugar sa unang panahon. Tulo ka butang nga naka mga problema nga ilang giatubang dito sa simbahan sa Filipo. Ang highlight, dagan sila problema pero mo ang pinaka-highlight. Una, kanang nagka-atubang sila diskriminasyon sa ilang pagtuo. So sa unang panahon, normal ra na sila atong nga time. Even karon, bisan karon, na mga lugar sa kalibutan karon nga nagyapon ng diskriminasyon, no? Especially kung musulti ka about sa imuhang pagtuo diha ni Kristo. O ikaduha, naay mga false teacher or gitawag na to sayop nga mantutudlo sa ilang time. So, kumbaga, matunga. Kaya ang uban, maminaw man, uban lang mga membro dito, maminaw, sumurag lisod kayo sa ilang time dito pod. Mga false teacher. I think sa tuang panahon karon na agyapoy daghang tao maminaw, daghan kayo sa YouTube, sa Facebook, bisag asa ka mo tan-aw. Na yung mga sayop nga pag mga tinunan unya ang mga tao maminaw ra ba, especially mga Kristohanon, maminaw mutuo. Unya lastly nabalaka sila kay murag ang ilang simbahan dili magkahiusa sa desisyon. So kumbaga dili magkahiusa ang ilang desisyon. So muna yung mga butang gi-address ni Apostol Pablo. Og napoy usa nga na problema pod sila, ang ilang naibaw-an nga si Apostol Pablo na priso. So murag na balaka gid sila, murag naguol sila. Kay murag si Apostol Pablo mo na ilang ang ilang gitawag dito church father nila or nagtudlo ay mo nag sugod sa ilahang tapok niya mo nang ilang suportahan si Apostol Pablo, niya murag nindot ang ilang relasyon, niya karon nakaibaw sila nga si Apostol Pablo na priso. Kumbaga nabalaka pod sila nga uy basin inani pod ta mapriso or unsa. So muna nabalaka sila. So muna ang problema dito sa Filipo or sa Filipo or sa
church sa Pilipay. Unya, si Apostol Pablo iyang gi-address na mga problema sa tibuok nga libro. Unya, karon sa chapter 4 murag iyang gi-conclude or iyang panapos ang iyang suwat didto sa Filipo. Ug mo niyang encouragement didto sa simbahan sa Filipo bisan sa unsa sa ilang mga problema or sa kadako sa ilang mga problema didto or sa problema nga ilang giatubang didto. So ang una yang gingon sa verse 4 siya, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko pag-ingon, pagkalipay kamo. So naday tulo ka butang nga akong gananis gutan dire. Una, mo ni ang una, paglipay diha sa Ginoo. Ikaduha, ipadayag si Kristo sa mga katauhan. O ikalas, magpasalamat or mapasalamaton sa Ginoo sa bisag unsa nga sitwasyon sa kinabuhi. Akong balikon, pagkalipay diha didto or diha sa Ginoo. Ikaduha, ipadayag si Kristo sa mga katauhan. O ikatulo, magpasalamaton sa Ginoo sa bisang unsa nga sitwasyon sa kinabuhi. So tulo ka butang atong hisgatan karon. So una muna diha, maglipay kamo or paglipay sa Ginoo. Paglipay diha sa Ginoo. So una dingon sa bersikulo 4 siya, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko ang pag-ingon, paglipay kamo. Kumbaga kung atong tan-aw ng sitwasyon sa Filipo, unya moingon si Apostol Pablo, paglipay kamo, murag lisod, no? Lisod siya moingon nga maglipay ta kay daghang mga problema. Sayon sa ato maglipay siguro kung madaugon ang ato ang kinabuhi or madaugon ato mga nasinati. For example, kung didto sa ilang panahon sa una, kung walay diskriminasyon, walay kagubot silang simbahan, walay mga false teaching, or si Apostol Pablo wala na priso, basin siguro, ikingon ni Apostol Pablo, paglipay ka mo, malipay sila, nga naman, kay nindot man. So, murag inana, ang hisgot ni Apostol Pablo. Kung atong tanawon sa ato ang kinabuhi karon, kumbaga kung kita ingnon ta, paglipay diha sa Ginoo or paglipay, malipay ba ka, ta kung tanawon to sa itong sitwasyon karon? Kumbaga, basin makaingon ta, or sige, maglipay ko kung makaunahon na tag mga maayo nga butang nga nahitabo sa atoa. Like for example, nakagraduate ka. For example, imong anak nakagraduate or naabot nga grasya or gitawag na to na inihatag nimo kwarta or naay mga butang nga maayohon. Like for example, maayo imuhang health or gitawag na to successful ang imong operation kung nakay masakit or gitawag na to naayo ang imong sakit or sa ina ng mga butanga makaingon kita malipay ta or makalipay gid ta ang mga butanga nga naman kay nasinatan na to ang kadaugan, di ba? Pero kung atong noon natay mga butang nga giproblemahan ya mo na nahitabo na to makalipay pa ba ka ta? Kumingon si ang Ginoo or moingon si sama sa pag-ingon ni Apostol Pablo, paglipay kamo diha sa Ginoo, malipay ba ka ta? Kung magunahon na palang tadaan, daghang kay problema, economic crisis pa lang. No? Presyo sa sibuyas Bombay, mahal kayo. Pamaliton, mahal kayo. Unya ato ang sweldo, dili mo saka. Unya, daghang mga problema sa kalibutan nga kanang mahatag na to grason nga di ta malipay, di ba? Or basin usa sa uban nato diri nasakit na. Or kung hunaon pala nato, unsa ka damage ang ato ang ekonomiya tungod sa COVID nga niagi. Bisan karon gani dili pataka pasagad or kapatakag adto or bisag unsa mag-alcohol gyapon ta, di ta makatapad-tapad, di gyapon bragdagan gyapon mga gitawag na tog mga boundaries or restriction. Nga naman tungod sa problema. So kung ina ingnon ka paglipay diha makalipay ba ta kung makanahon na ta sa itong mga problema? Again, sayon ka na to maglipay kung maghunahon na ta or makasinati tag mga maayo, mga butang, or mga kadaugan. Pero kung ang problema, makalipay ba ka ta? Basi makaingon ta di, or makaingon ta lisod, di ba? Pero unsaon ta man, nga di man gid malikayan, nga nay problema ang kinabuhi, kaya nagkinabuhi man taning kalibutan na. Di ba?
Bisag unsaon na to paningkamot, bisag unsaon na to binuotan or unsa pa na natong sunang-hunang nga tanaw na to kung muna itong buhaton okay atong kinabuhi. Di man gid malikayan ang naay problema. Kinsabay makatag-an nga na mag-COVID, di ba? Kinsabay makatag-an nga usa ka tawo naay cancer. Kinsabay makatag-an nga mahilantan ka ugma or dili or nakasakit or unsa ba? Di ba? Di man ganita katag-an kung naay tawo nga mamatay. Di ta makaingon dukdok, makatuktok or simbako palayo nga naman kay matinuod man gid na. Naman gid panghitabo ana. Kung ba nato dire kalit-kalit lang, di ba? Usay makakita ta mo ingon sila kalit kay panghitabo, nay namatay or nay nawagtang. I mean, kinsa man jay mamatay nga magpahibaw, di ba? Kalit man gid na mahitabo anong mga butanga. So munang ato ang problema nga usay ato bangon nga naman jay problema ang kinabuhi sa katao. Ang pangutana, makabuhat ba ta og paglipay or pagsadya? I think kung atong hunaw-naon lisod pero nay usa ka rason, no? Nga kung ato ning hunahon, kung ato ning isud sa tong kasing-kasing, kung ato isud sa tong hunahuna permanente, atong malipay or atong gitawag og makasadya ta diha sa Ginoo. Unsa man ni nga mga butang? Mao niya ang gospel or gitawag natog ang maayong balita nga gibuhat ni Jesucristo kanato. I know uban kanato kay bawo na ani pero para sa mga tao nga wa kadungog or sa gikinahanglan pahinumduman sa gibuhat ni Jesucristo kanato. So anong panahon okay ang relasyon sa tao ug sa Ginoo, pero kay tungod ang tao napakyas nahibulag ang relasyon, pero ang Ginoo ni saad nga naay usa ka tawo nga moy muluwas sa tanang katawhan, ang iyang kamatayon maoy muluwas sa tanang katawhan. Ug fast forward naabot si Jesucristo. O si Jesucristo mo ay nagpakamatay sa atoang mga sala. Dili niya deserve magpakamatay pero nagpakamatay siya tungod sa iyang gugma kanato. Ganahan niya i-display ang iyang gugma kanato para atong mahinumduman nga naay nahigugma nato. Mamahan nga iyang gipadala ang iyang anak nga Jesucristo nga mo'y magpakamatay, mo'y nagpakamatay nato dito sa cross para mahinluan ta, para ang atong relasyon diya sa Ginoo mahibalik. So may balik atong relasyon diya sa Ginoo. Dili tungod sa atong kamaayo, dili sa bisag unsa nga atong mabuhat, kundi dili tungod sa dakong gugma sa Ginoo nga iyang gipadala ang iyang anak nga mo'y nagpakamatay para kanato or naghinlo sa atong mga kasalaan. Ug sa kinsa katong mudawat ni Kristo, mabalik ang atong relasyon diha sa Amahan. So muna siya ang gospel. Pero imagine ang senaryo kung ibutang nato ang atong lugar, di magina to mabutang ang atong lugar dira sa Ginoo, pero kung atong tan-awon ang senaryo nga ang Amahan naghatag siyang anak nga si Jesucristo, napatay mga anak dire? Or sige, hunaw na to, natay mga gipang hinigugma sa mga batanon, uya baron, or kung minyo na ka, imong asawa baron, or imong anak baron, or bisang unsang butang, basin bracelet, or sing-sing, nga unsay tawagan na nga gihatag sa imuhang amahan or inahan or unsa. Pero kung tanaw to sa tawhanon nga panglantaw, imagine ang imuhang anak. Imagine ang imuhang anak or imuhang someone nga gihinigugma. Kailangan nimo ihatag sa mga tao nga kaybaw ka nga kulatahon siya, kaybaw ka nga luwaan siya, kaybaw ka nga bastuson siya, kaybaw ka nga patyon siya. Hunaw na imagine na imong anak, imong papa baron, imong mama baron, imong uya baron, or imong asawa or bana, gikulata. Wa siya isa, gikulata siya. Giluwaan, gibastos, o gipatay, gilansang sa cross. Di ba? Kung sabi mabation, di ba? Imagine ang sacrifice nga gihatag sa Amahan o sa anak para kanato. Sacrifice nga gihatag sa Ginoo para kanato. Para lang maluwas ta. Para lang natay kadaugan sa kamatayon. Para lang natay kadaugan sa sala. So munang mag-ingon ni Apostol Pablo, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, iyang pasabot, naglipay ta kay bisag unsa kadako atong problema, nga tanan natong problema nato ni kalibutan na, utang baron, economic crisis or unsa pa na dira, nasakit or unsa.
Ingon siya, nagmadaogo na ta diha ni Kristo sa dihang nagpakamatay siya dito sa krus para kanato. So munang natay rason para magmaya, natay rason para maglipay, natay rason para unsa ni di na to ma-explain gani atong emotion tungod sa kalipay nga gihatag sa Ginoo kanato tungod sa iyang pagpakamatay dito sa cross. So man niingon si Apostol Pablo, paglipay kamo diha sa Ginoo. Kumbaga naatay rason nganong maglipay ta diha sa Ginoo kay kung bisan pa man unsa atong nasinati aning kalibutan na diskriminasyon sa ilang panahon sa ato problema, sakit or unsa pa na utang sa kwarta or unsa nga na problema sa pamilya ba na makaingon tang maglipay, magsadya, magmaya nganuman tungod kay nakahinumdom ta nga gipakamatyan ta pinakadako nga natong problema ang atong mga sala nga bisag unsaon nato paningkamot di ginato madag-an ang atong mga sala pero karon nay tao which is Hesus Kristo mo'y nagpakamatay sa atong mga sala ug naa na tay kadaugan sa kamatayon ug sa sala dili tungod sa atong binuhatan kun dili tungod ni Hesus Kristo. So man kita natay rason nga magmaya ug maglipay. So man ningon si Apostol Pablo maglipay ta. Pagkalipay kita diha sa Ginoo. Ikaduha, ingon siya, ipadayag si Jesucristo dito sa mga katawhan. Ipadayag si Jesucristo sa mga katawhan. Versikulo 5 nag-ingon, ang inyong mapailubon, ipaila ninyo sa tanang mga tao. Kung balikon, ang inyong pailubon, ipaila ninyo sa tanang mga tao. Pailubon, or gitawag na tog, pailob. Sa English, gentleness, or sa English, with the kindness or humility or humble. Kumbaga, kung atong tanawon sa ilang panahon, kaya ba na nilang buhaton? Ibutang ta, pwede siguro kung sud sa simbahan. Pero sa simbahan gali, dili gani sila, ilang problema gani, di sila magkasinabtanay or na mga false teacher. Unsa mo pagpailob ano nga time? Unya, gawas pa sa simbahan na diskriminasyon, kulatahon o ang pinakagool nga part sa unang panahon, pamatyon pagid sila. Bisan karon, na mga lugar sa kalibutan nga pamatyon. Kulatahon, prisuhon, mga tao nga musimba diha ni Kristo or magsangyaw about ni Kristo. Pero nga si Apostol Pablo, ipailob, ipakita yung pagpailubon sa mga tao, sa mga katauhan. Especially katong mga tao nga nagdiskriminar nila, gidiskriminar sila, gikulata sila, gibasto sila, di sila tuhuan. Saan mo pagpakita ang pagpailob ni mo ana? Lisod kayo, di ba? Ingon nga sa Apostol Pablo ganina nga, paglipay, lisod gani lipay, pero sarang hinumduman nato sa Kristo. Uy, pwede di ay, malipay di ko, pero karon pailob. Kumbaga, ang gingon ni Apostol Pablo, lisod siya. Pero na-share ingon siya, ang Ginoo haduol na. Mag-ingon niya no, ang inyong pagpamailubon, ipailan ninyo sa tanang mga tao, ang Ginoo haduol na. So, kumbaga, ang paghunahuna ninyo, nga ang Ginoo haduol na mo balik. Imagine ato nga time, pila na katuig ang nilabay. Nga nahantod karon wag hapon ni balik ang Ginoo. Pero munang kitawag nila mindset or panghunahuna sa Kristohanon. Nga akong kinabuhi para sa Ginoo nga paghunahuna nga ang Ginoo mahiduol na nga anytime mobalik ang Ginoo ug ready andam ko nga mobalik ang Ginoo. Pero nga siya mo nang ang rason na to nga magpailob ta bisan i-discriminate ta or bastos ta or giunsa ta sa mga tao pero magpailob ta. Kumbaga atong i-display or atong ipadayag si Jesucristo nga nabuhi sa atong mga kinabuhi. Kumbaga, very famous sa English no nga, what would Jesus do kung si Jesucristo pa to atong nasa sitwasyon? Diba? Magpailob. Kumbaga, kung atong i-relate sa ato ang panahon karon, lisod kayo, especially sa nagyapon mga diskriminasyon or mga inana, di ba? Mga tao nga di mo to nato or na mga tao nga mong kontra or malagot nato.
Pero muna ang gingon sa Ginoo, or gingon ni Apostol Pablo sa tunga time nga applicable sa ato nga magpailob, ipakita. Kumbaga, i-display or atong gitawag ipadayag si Jesucristo. Kay diin mo man atong nakita nga gipakita ni Jesucristo kanato. Di ba kung hunaw-hunaw na to sa Roma nga bisan kita magkasasala, bisan buwata ni Too, wala tayo nahigugma sa Ginoo. Unsa man gibuhat sa Ginoo sa ato, iyatang gihigugma, iyatang gipakamatyan. Kumbaga wala niya gihuwat nga ang katawhan mo okay, kay di man gyud ta mo okay diha sa Ginoo. Di man gyud nato siya dawaton. Kumbaga siya ang una nga nibuhat og step. Siya ang una nga nibuhat og tikang para kita mahibalik sa atong relasyon diha. Siya ni una og reach out nato para mahibalik. Kumbaga wala nag-agad ang iyang pagpailob, wala nag-agad ang iyang pagkamaayo, ang iyang gugma sa buhat sa katawhan. Kumbaga inana nga mindset nga ang Ginoo nagtan-aw, ang Ginoo mohaduol na mo balik. Wala ta nag-agad sa pagbuhat sa maayo sa mga katawhan tungod kay maayo sila nato. Sama sa gibuhat ni Jesucristo, mo sad ato unta ang atong buhaton mo ganahan ni Apostol Pablo. Ato nga time ug hantod karon nga applicable sa ato nga kung unsay angay natong buhaton, atong buhaton. Dili kay mag-agad ta sa mga tao, kundi sila ganahan nato, inana, di lang po nato sila share about ni Kristo. Kung dili atong ipakita, ipadayag si Jesucristo. Bisan ang Biblia mo ingon nga kita ambassador or representation or kita nagrepresentar ni Jesucristo. Or kita gisugo or gimanduan nga muhigugma sa itong mga kontra or sa itong mga kaaway, muhigugma sa mga katawhan. Bisan pa man nga discriminate or unsa pa mga actions nga gibuhat sa mga katawhan nato, kailangan nga atong ipadayag nga si Jesucristo na'y naghari sa atong mga kinabuhi. Kumbaga, kung atong una-unaon, kung ang kalibutan na napuno sa hate, dapat ang atong angay buhaton, ato silang ipakita nga naipay gugma. Napay gugma aning kalibutan na si Jesucristo na. Ug tungod kay si Jesucristo na asa ato kita mo'y mapakita na sa ubang mga tawhan. Kung kaning kalibutan na napuno sa mga di maayo nga mga butang, mga gitawag na to cruel nga mga hitabo or di maayo nga panghitabo, nay patay, nay war, ato ipakita nga maayo ang Ginoo. Kung dili maayo ang kalibutan, ato ipakita nga maayo ang Ginoo. Ug ato ipakita sa atong kinabuhi nga maayo ang Ginoo. Atong ipadayag sa mga katawhan nga maayo ang Ginoo sa atong pagbuhat ug maayo sa kalibutan nga puno og dili maayo. Kung ang kalibutan na puno og gitawag na to fake news or gitawag na to mga bakak, atong ipakita sa kalibutan nga ang Ginoo matinud-anon. Atong ipakita sa kalibutan nga naapay dili bakak, naay truth. Ug mao na ang Ginoo, ang iyang pulong si Jesucristo mismo. Atong ipakita sa tibuok kalibutan nga bisan puno sa bakak, puno og fake news, na ay tinuod ug naay sakto ug mao na si Jesucristo nga angay nato ipakita. Atong ipadayag si Jesucristo ug ang iyang kamaayo ug ang iyang gugma diha sa katawhan. Ug mo nagingon ni Apostol Pablo sa pag-ingon niya nga ang inyong pagpailubon ipaila ninyo sa tanang mga tao. Pailob bisan unsa pa ang discriminate ato nila nga time. Kita ato sang samang buhaton. Pailob, kindness, gentleness, self-control, or unsa pa na ang bunga sa spirito atong ipakita sa mga katawhan. Kita ang mubuhat og diferensya or make difference sa ato ang gubot nga kalibutan. So dili ta mag-agad sa ipakita sa katawhan kanato, yung dili kung unsay angay
or sugo sa Ginoo nga angay natong buhaton para atong mapadayag nga atong Ginoo nga si Jesucristo buhi. Ug lastly, mapasalamaton sa Ginoo sa bisang unsa nga sitwasyon sa kinabuhi. Kani pa lang murag hunaw-hunaw na to, pasalamaton sa bisang unsa sitwasyon. Now giingon dira sa 6, versikulo 6 ingon siya. Ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang, kumbaga dili daw tama balaka. Kumbaga ayaw kamo pagkabalaka mo lisod na. Nga naman daghan mang mga butang nga makapabalaka nato, di ba? Ingon siya sa bisag unsang butang, ingon siya. Hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pagampo ug sa pagpamuyo uban sa salamat. Ingon siya kung nay problema, iampo sa Ginoo. Pero ingon siya, dapat ang atuang pamuyo or pangamuyo uban sa pagpasalamat. Pasalamat sa Ginoo. Kumbaga, mapasalamaton ta sa bisang unsa nga sitwasyon. No? Pwede man mohangyo ta sa Ginoo man, pero kumbaga kung sa ilang panahon sa una, sa pag-ingon ni Apostol Pablo ani murag again sa problema nga ilang na sinati didto, murag di gid maayo ang ilang sitwasyon didto, di ba? Murag nabalaka gid sila. Daghang problema ang ilang nasugatan ato nga time. Ingon si Apostol Pablo, ingon niyo sa Ginoo, pero dapat mapasalamaton mo ng mga hitabo. Bisan si Apostol Pablo mag-ingon nga mapasalamat ta kay sa bisang unsa nga sitwasyon maghatag ng kaayuhan sa ato kung nay mga pagsuway kana maghatag natog mulahutay ta or marag testing sa ato para mulahutay ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Pero dire kung atong hunanaon sayon kayo ta mo pasalamat sa Ginoo especially sa sitwasyon nga mopabor sa ato di ba? Mura ra gud pag-rejoice ganina or halipay or pagkalipay or pagmaya. Kung nay mga maayo nga butang or maayo nga sitwasyon nga atong masinati. Like for example, again, balik ko nako. Nay mga kadaugan sa tuwa. Pasalamat sa Ginoo, di ba? Kung nay mo graduate, salamat Lord, kung nay birthday, na ay nakuha nga mga butang nga maayo like balay, mga inana, na kay nakaon, yung pagkaon, pasalamat ba kata? Ano mga butanga? Pero mga simple nga butang. Pero, kung atong tanawon, sayon na to mapasalamat sa mga butang nga atong makita or mapasalamat sa mga butang nga uyon sa tuwa. Pero, unsa ka kung ang sitwasyon dili uyon sa tuwa? What if, naay mga nasakit or naay mga namatyan, naay mga butang nga dili uyon sa atong ganan or wala ni uyon sa ato ang plano. Mapasalamaton pa ba ta sa Ginoo? Basin sa uban sa ato ato i-question ng Ginoo nga Lord nganong inaaniman nga inaaniman ta angay mahitabo or Lord inaani unta dapat mahitabo pero nganong inaaniman Lord. Pero kumbaga sayon ra nato mapasalamat ba sa Ginoo sa sitwasyon nga okay ra. Pero ang gingon dire sa bisang unsa nga sitwasyon mapasalamat ta sa Ginoo. Again, kung atong hunaw-naon kato pa lang ipakamatyan ta sa Ginoo. Mapasalamato na tana, di man ta deserving ang mga butanga, di ba? Pero kung atong hunaw-naon nga ang Ginoo nay plano sa tanan, ug tanan niyang plano para sa atong kaayuhan. Ug tanan gitawag na to soberano or sovereignty ang Ginoo or sovereign ang Ginoo. Kay bao siya sa tanan, na siya plano sa tanan nga butang. So kumbaga, dili na surprise niya mga panghitabo. So sa bisang unsa nga sitwasyon, pasalamat ta sa Ginoo nga naman kay bao ta nga ing kontrol lagi hapon ang Ginoo, siya gyapon nagkontrol, siya gihapon ang kibaw sa tanan. Siya ang pinakagamhanan, siya masaligan sa bisang unsa nga sitwasyon. So bisan sa mga butang nga tan-aw nato nga wala muuyon sa atong ganahan or wala ni uyon sa atong plano, ang Ginoo naipdako nga plano kumpara sa atong gagmay nga mga plano. Mas maayo ang plano sa Ginoo sa ato. So munang nagid tay rason nga mapasalamat sa Ginoo sa bisang unsa nga sitwasyon nga bisang tan-aw nato dili pabor kanato. Ug ikaduha, mapasalamaton ta sa Ginoo
kay ang tanang butang dili nato makit-an. I mean, mapasalamaton ta sa Ginoo no sa mga butang ato makit-an, like for example natin na acquire nga butang or natin makaon, pasalamat ta, pasalamat sa itong pamilya, makita na itong mga butang, ma-enjoy pa nato atong kinabuhi. Pero usahay sa mga gagmay nga mga detalye sa itong kinabuhi nga di na to makita, murag di kay ta mapasalamaton. Like for example sa hangin lang, imagine ang Ginoo mo ingon way hangin for pila ka minutes, maybe daghan mga matay nato kay 30 segundos or usa ka minuto lilugos na kita na. Pero kanang mga butang, mga simple nga butang, di ba, hangin, oxygen nga gihatag gina-provide sa Ginoo sa ato. Ang mga butang nga di na to makita, ang protection sa Ginoo. Sige tagampo nga Lord, i-protect ko, pero nakasabot bagid ka taon sa ang pag-protect sa Ginoo sa ato. Kung atong ganing hunaon-naon, kung sa atong action lang, no? Kung sa atong binuhatan lang, angay ba ta protektahan sa Ginoo? Hinta. Di gid siguro. Pero kay nahigugma ang Ginoo sa ato. Tungod siya dako nga gugma ka nato. Di ba gipakamatyan manggaling ta sa Ginoo. Pero kana ang iyang protection lang nato. Mga butang nga di nato makita. Nga wala, dili visible sa ato ang mga butang or gitawag na to backstage nga panghitabo, no, sa tong kinabuhi. May buong na lang ka nga dako kay problema, maybe sa kwarta ba na, financial, emotion, may buong ka nga, or emotional ba, physical ba, may buong na lang ka nga, uy, na ni-provide, na ni-tabang, yan gigamit sa Ginoo. Kung tanaw na to, bisan sa unang panahon, dili na siya bag-o nga panghitabo. Bisan tanaw to ang life ni Elijah sa una, ang Ginoo nagtabang niya, nag-send niya og uwak para muhatag niya pagkaon. Ina na mga butang ba, mga butang nga dili na to makita. 'Di ba? Kung atong tanaw ng mga problema na to sa una, asa naman tong mga problema na to sa una? 'Di ba? Pero may bong na lang kang ano, sulbad man to, wag ko kabaw. Again, lihok og trabaho sa Ginoo. Kapag sa bisang unsa nga sitwasyon ng Ginoo, wala man nawagtang. Ang Ginoo nagtabang gihapon, ang Ginoo naa gihapon, nagtan-aw, nagbantay kanato. Di lang nato makita. So muna mapasalamaton ta sa mga butang nga ato makita lang. Pero unsa mga butang nga di nato makita, nagpasalamat ba ta? So muna moingon si Apostol Pablo nga bisang unsang sitwasyon. Maybe nakita nila ato nga time nga si Apostol Pablo na priso, gikulata mo na nga sitwasyon mo nang di nila mapasalamatan ng Ginoo. Pero wasla kay bawo sa comfort, sa peace nga gihatag sa Ginoo diha ni Apostol Pablo. Sa dihang naa siya sa prisuhan. Munang si Apostol Pablo makakanta, si Apostol Pablo makasuwat pa, makaministeryo pa sa mga tao, ano man, tungod sa pagpanalipod sa Ginoo sa iya. Maybe physically abused si Apostol Pablo, physically drained or kanang wala na kusog or naluya, pero iyang emotion, ang iyang kasing-kasing na puno sa gugma diha sa Ginoo. So, mga butang nga dili na ito makita. So sa bisang unsa nga sitwasyon ang Ginoo naagyod. Dili ka kaingon nga nagibiyaan ka sa Ginoo. Kay ang Ginoo di gid na mabiya kanato unang iyang saad sa ato. Never would I leave you nor forsake you. Ang Ginoo naagid mag-uban kanato. So ningon, so dapat kita mapasalamaton ta sa bisang unsa nga sitwasyon sa ato kinabuhi. Maybe sa karon nga time di pa nato masabtan. Pero later on, maybe sa umaabot, ang Ginoo, iyay padayag nato nganong nahitabo to mga butanga. Bisan ako magtan-aw sa kung karaang kinabuhi o sa unang kinabuhi. Daghang mga butanga, usahay makaibong lang ka nga, uy, nganong naunsa man to, nganong nasulbad man to, or nganong nakuha man to nga problema, or unsa ba. Again, tungod sa binuhatan sa Ginoo. So dapat mapasalamaton ta sa bisang unsa nga sitwasyon nga asa ta karon. Again, tulo ka butang no ang pahinumdom nga angay natong ikinabuhi ng isip nga Kristohano na paglipay diha sa Ginoo, kung walay rason nga malipay ta, hinumdumi nga si Jesucristo nagpakamatay og naatay kadaugan ang victory ana dili tungod sa itong binuhatan kundi dili tungod ni Jesucristo. Og si Kristo nagkinabuhi sa toa, napuyo, nagluwas ka na to mo nang naatay rason para maglipay, magmaya or magsadya. Kaduha atong angay
ipadayag sa Kristo, i-display nato si Jesus Christ bisan unsa pa na ang sitwasyon or unsa pa nang mga tao nato ilang gibuhat nato, pero angay nato ipakita again sa kalibutan nga natibuok napuno og hate, napuno og di maayo. Kita mga Kristohanon angay ato ipakita sa mga tao nga nay maayo, di tungod kay bawta, tungod ni Kristo mo atong nakita ug mo'y nagtabang natong ipakita nato sa mga katawan mo na ato ipadayag si Kristo. So sa ilang situation sa una, hangtod karon. Ug lastly kato, magpasalamat ta sa Ginoo sa bisang unsa nga sitwasyon. So dili lang sa mga butang atong nakita, kundi sa butang nga wala na itong makita, kaya ang Ginoo naa gyud nagtabang, nagbantay, may naghatag, nagprovide ka nato. So sa bisang unsang sitwasyon ang Ginoo nagtabang nato. Maybe tanaw lang nato, di maayo na, pero para ra na nato. Pero ang Ginoo tanan niyang buhat maayo para sa ato ang kaayuhan. So inatunta sa kaning tulo nga sa pag-remind na Apostol Pablo dito sa kinabuhi dira sa Pilipo. Kita pud unta malamdagan tungod og kasing-kasing minumdum nga angay ta magmaya tungod ni Kristo sa kadaugan. Angay natong ipakita, di ta mag-agad sa ubang tao, kundi atong ipadayag si Kristo. Pasalamat ta sa Ginoo sa bisang unsa nga sitwasyon. Diha kinaoton ta nga ato nang buhaton. Challenge na to nga sa bisang unsa nga problema nga atong masugatan ang kalibutan na ato nang buhaton ug atong ipakita mga atong kinabuhi para diha sa Ginoo. Magampot ta. Namigamhanan nagdalaygo na mo nga Dios. Salamat Lord sa pulong nimo nga mo'y nag-remind sama sa pag-remind ni Apostol Pablo sa simbahan sa Filipos sa una Lord. Sama karon daghag problema, daghag mga butang nga among masinati, hindi mo uyon sa amo ang gusto. Pero hinaton ta Lord nga padayon gid mi nga magmaya, magpasalamat, maglipay kay tungod sa imong gibuhat diri kanamo Ginoo. Dili mi takos sa imong gugma, dili mi takos sa imong kinabuhi nga imong gihalad para mabayran ang mga sala. Pero Lord, imong gibuhat tungod sa imong dako nga gugma diri kanamo. So hinata Lord nga amo pud na mapakita sa ubang tao Lord, nga mapadayag ang imong kamaayo ug kadakong gugma diri sa amoa. Labing labaw sa tanan mapasalamaton sa bisang unsa nga sitwasyon kay mao mi nga imong plano para lang yun sa among kaayuhan pod Lord, para sa imong kahimayaan. Salamat kay Ginoo sa paghinumdum hinauta Lord nga kini di lang mulapos sa mong pikasdunggan sa namo manadunggan nga hinauta Lord nga mo ni kinabuhi sa inana nga paagi Lord may maya ka mapaydayag namo ang imong kaayo diri sa mong kinabuhi. So, salamat Lord tanan akong gibalik pasalamatan sa tanang dungog ng himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.